Question, asa kuno mo ma-allergy? Sa pagkaon o sa ex? Sa pagkaon. Pagkaon, ano man? Eh, na may uban na kanang dili ka ganahan sa kuan ba? Mga pagkaon na uban na kanang mga para tamis na. Ex di ay. Ay, sa ex bayaan naman ta. Basta na kay kalagot sa imong ex, ma-allergy jud ka. Sa pagkaon. Kaya nga naman. Kay kitang mga tao kay permi man ta mo kaon og kanang sigon sagot so di na ta makibaw sa di na ta makibaw kung unsa atong gikaon. Sa pagkaon. Kay bati man og kanang sa Ano di ko sa ex? woman ko ex. Sa ex, oy! Ano man kaya? Allergy. Gi-ex na gani. Kaon, ma'am. Kay... Way gamit. Sa pagkaon. Safe. Ala ka, move on naman sa ex. Sa food na lang siguro to be safe. Ang ex? Lisod ba kayo mang daot patag ex? Food na lang. Man!